Sugod Lunes, ipahigayon ang concreting project sa Department of Public Works and Highways sa karsada likod sa Talisay City Hall. Si Chona Carion sa report. Gipahibaw ni Joy Tumulak ang traffic czar sa dakbayan sa Talisay nga sa Lunes na sugdan sa DPWH 7 ang pag-aspalto sa Dan F. Bus sa Barangay Mohon padung sa Barangay Pook. Kining maong dan, anaalang gyud sa likod nga bahin sa City Hall, mao nga ilang gipahimangnuan ang mga mulupyo, likayan ang pag-agi sa maong dapit. Mulanat ni og 5 ka buwan, pero paningkamutan sa DPWH nga ilan ning mapaspasan. Si Mayor Samsam Gulyas may pagawa sa iyang kasagmuyo sa kalangay sa pag-ayom-ayom sa Mananga Bridge 2. Hinungdan nga masinati gyud hangtod karon ang kahuot sa dagan sa trapiko sa dapit. Matud sa mayor nga dili gyud siya supak sa pagsemento sa kadalanan nga ipatuman sa DPWH 7. Apan unta, musubay sila sa timeline nga ilang gisaad. Inatagam na ko sa Mananga, kung naamoy mga project, dapat yun mo muagi sa city, coordinate with the city, give the traffic scheme to the city, human na detailed plan kung asa muagi ang mga auto para mahibaw kami sa makapatabang o papahibaw sa mga tao, labi na mong engineering, labi na mo ang traffic. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.